Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pagi dia. Oh. Ada pagi. Ais. Mias. Aduh, mias sekarang kan nah. Pagi dia. Tuh juga. Atau na itatawa kira ano to? Aduh. Paumulam na radio di magupisina na. Madidik mana geser ano makamu awata ano to. Uway sa tanim mga. Ano na wata nga. So kakaw sorry. So kaka. So Hindi pa nabun sa kuwana. India. Uway. Kalaban na kipagewagin na kawana ko di malo di dua. Pero trina ano yung mga talola ni man to. Wag kay kanok sana wagi. Na kailangan mong weird na makasamir ka tigas sa barisala. Oo. Na kailangan na tiga pa umanin. Tiga ba pagili ah? Ami ako manin. Uway. Namatan. Kapain na may lawata kayo Ano niya. ba ko? Pasaman. Lagi ka mo ano. Lagi ako. Pata ko lagi ka mo anak ko. Oo, pura. Pura kaya may miyak ka buta-buta kilim ah. Na di na mapugilangan nga. Gusto. Sila si na wata na. Kaswaya mo si Bruce Lee. Naman na pakilingon na uno ko anak ka. Bruce Lee. Siya yan pagariya gitu wata. Langon uturo na ka nakaswaya si Fernando Pulangon. Gusto Fernando po. Ay so pa sabihin ng ipayo kay miya hindi daw kay. Di raw to uwana. Wala sa mamumasangan na detared na lawas ka no. Kay di pa atin kada pagin sponsor na. Okay. Naubo ko na may tawagin mga tao. Tapi buka pangan dulu. Ka pa kayo. May tawagin nga ka. Kasi apian jo taon na lagi detared lawas. Kaya ito mamuwataan na tituo kuwan. May bimbunja ka silupon na. Mas tubo ba na Sa kami magkakamu. Ito na sa promise ka sa umu kamu doon oh. Mulay yata. Doon na ako, doon na mo skill ako. Training mo na wata kayo. Training na wata, nanan. Tigo sa alam mo pa. Sila tanan, sila. Mga ko pa na piyapa ko po. Okay, kaya G-Trip man ay pumabyo na doon kaya. Na mga pusap ka man orang. 1, 2, 3, 4, 97, 98, 99, 100. Mata. Hindi na naman natam yan. Di na mapugalang ka. Pasang to oh. Matang. Wala. Bita. Ami, hindi ka kairanaya. Hindi ka lagaran eh. Okay, pili naman ako. Nga tuturo mo kung may gusto ko. Pasang to kaya pagarib. Din May palabo niya si Pagiyam na. May pasay niya sa waryat. Sumia. Pangbansang kamaw. Taga-balisan lang. Wala ay mapere yung mingirano. Yung mapere so ikala ka. Ano na mapaya. Si Soro, kari kadi ka kapatang amagun sila ta Soro. Soro. Si Soro. Tikap-tingap pa nulon niya, kaya Soro ko no. Pahon na. Inshallah na. Papanganurian na ka magmabusubula sa salungan na mo. Iko na din siya kaya. Din na mo. Kumaka mata miya kwan su kapag nga sa mata kaya di pa ako kita ko. Di ko mo pagariyo. Kami abin sa mama. Yan to mama. Na piping nga direktor to. Direktor. Nakaruman niya na principal saya. Okay. Nalaman kayo bang agi lawas ka. Pagdating ako sa akwan. Kami kasi pagyaw nadingad pa kasugata. Di pa sugatan. Diyan na di magkapasok ka sa lawan soto ka. Sa lawan pa mga dawar ka lagi diha. 1, 2, 3, go! Katag! Pak! Yun! Alay dito. Bainat. Ngayon ka makamit tabo. Nagyutura ka. Sisting ako sa una. Daw mapasa daw dito ako. Dapat yung